Mandawi City Hall nakikalayon og mangayo og pagtugot sa DILG kabahin sa plano nilang pagpahawan sa kasapaan sa mga nagbarog sa Eastman Zone o sa kini sa lakang human sa mga halapad nga pagbaha nga nasinati. Ang report ni Nico Sereno. Dinhi sa sitio Maharlika, Barangay Tipolo, ubay-ubay nga mga balay ang nagbarog kilid sa sapa. Ang mga nanimuyo sa danger zone o sa 3-meter easement nasayod na sa plano kaniadto pa sa kagamhanan paghawan sa kasapaan. Apan matud pa wa sila kabalita niini labi na ning panahon sa pandemya. Sa sunod-sunod nga mga pagbaha nga nahitabo sa Mandawi karong bag-o, nabanhaw ang plano sa clearing sa mga easement zones sa kasapaan. Ang maong dapit sa sitio Maharlika nakasinati sab og pagbaha. Idaan naman siyang gikuan nga 3 meters. Matangtang jud siya dapit kay padak-an man ni. Gipahibaw na din sa una. Oh, gipahibaw na. Nya tungod sa pandemic mao tungod madayog. Okay ra kay kaso makuhaan gid mo ma'am. Awa man tay mahimo sir kay gobyerno man. Tay mahimo gobyerno man. Makibahangan gid. Ha? Makibahangan gid mo balay. Bangan jud. Pare mao na lang ni hapon sa kuha. Ang DILG ni atong Abril mipagawas og kamanduan nga iuswag ang mga demolition o eviction karong panahon sa pandemya. Kini aron maakomodar ang mga walay tarong nga Pinoy-anan atol ni ining health emergency. Matod sa City Hall, nakasabot sab sila sa katuyuan sa DILG nining pagdili sa mga clearing ug mga demolition labi na ning panahon sa pandemya. Apan gipasabot sab nila importante sab nga matutukan kining paghawan sa mga kasapaan aron nakalikayan sab kining halapad nga mga pagbaha. Ang Housing and Urban Development Office kunhudo sa syudad misuwat sa DILG na ngayo og katinawan kung mamahimo na ba sila makapadayon sa clearing. Based on our actual ocular site inspection, kaya gi-review man nato ang mga easement nato tungod aning atong weather condition, we found out nga ang uban na malik. Timbang-timbangon gyud nato kay lisod man sad gud ug di mapadayon magsig padayon pod ang baha. Mura siya og di nato i-clearing himuan og riprap magpadayon ang baha sa paknaan ug sa umapad. Sa datos sa syudad, dunay 3,297 ka mga ISF o informal settler families sa kasapaan sa Mandawi. Kini ang gipangitaan og solusyon kung maimplementar ang clearing operations. Apan gipasalig nila, abagan ang mga maapektuhan. Some of them had already received their financial assistance. So niya, namalik man ang uban. Ang uban wala pa, then ato na silang tagaan og program sa balik probinsya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.